Gikan sa kasig tagat paingon sa buhol. Usa ka pa nagigso ng gipaligon sa pagtu. Usa ka pa nagigso ng nagalagad sa katawhan. Scouts! Royale Brotherhood! Sa Molino Bangkor, nagsugod ang sugila ng usa ka igsoon. Na adunay pananaw pangandoy si Bro Noel. Pusta midala sa siga, uban sa espiritu sa isarbi, ug ngalan sa panagigsoon. Gikan sa Gamaw, silong community ni padayon ng panay. Itabok sa kadagatan sa Pilipinas, sa masaba nagbanag paingon sa halangdong baybayon. Di nang bagong mga igsoon mo tindog sa Taloto District, Tagbilaran City, Bohol, matungbo sa ako tatamot. Kulo kapulong nga ana sa among kasing-kasing ang tot sa hangtot. Leadership, friendship ug service, bisa na sa paginaag to, bisa na sa kami mahisala. Naga espiritu sa isarbi maugi hapon ang among panimalay. Scouts Royal Brotherhood, mga igsoon nagkahiyo sa magtinabang ngayong magbarog. Gikan sa baybayon, sa Cavite hangtod sa yuta sa Bohol, among dado ng sulo, uban sa kasing-kasing ug kagot. Usa ka pa nagigsoon, usa ka damgo. Magalagad sa katawan ni Sipo sa kaligon nga punto. Gikan sa Beta Tao Taloto District, ipalanog ang atong tinggo. Pagpangulo pa ng higala ay pagalagat. Gidawat sa Beta Taho Taloto ang panagigsoon uban sa Garbo. Usa ka bag-ong kapitulo giablihan uban sa mga igsuon. Pinaagi sa pagpanggulo panagigala ay ug pagalagad na paligon ang panagihusa. Usa ka pamilya sa mga igsuon, diin kitang tanan. Nahisakop ang hangin sa Bohol, midala sa among ngalan. Ang espiritu sa eskuting padayon nga nagdila. Gikan sa usa ka kaliwatan nga ato sa sunod nga kaliwatan. Magpabiling kitang nagkahiusa sa adlaw mano sa ulan. Uban sa dungog ug kay sugdubagon na mo ang tawag. Alang sa among igsuon ug komunidad, among ihatag ang tanan. Walay gilayon nga makabuwak sa bugkos nga atong gipaambit. Kayang usa ka igsuon sa SRB, kanunay anaa sa imong kiliran. SRB! Scouts Royal Brotherhood, mga igsuon nagkahiyo sa magtinabang ngayong magbarog. Gikan sa baybayon, sa Cavite hangtod sa yuta sa Bohol, among dato ng sulo, uban sa kasing-kasing ug kamot. SRB! Usa ka pa nagigsuon, usa ka damgo. Magalagad sa katawan ni Sipo sa kaligon nga tunggo. Gikan sa Taloto District, ipalanog ang atong tingog. Pagpangulo pa nagigala ay pagalagad. Hinumdumi ang panaw, hinumdumi ang tawag, hinumdumi ang mga igsuon nga mitindog, alang kanatong tanan.